teachers, tribal dato, mga ginikanan, estudyante, kanatong tanan. Mario Masala. Isang malaking karangalan po ang makapagsalita sa harapan ninyo ngayon. Hayaan ninyo kahit sandali ang tingin ko, ang segundo o minuto, upang ilarawan kung gaano kahalaga sa buhay ko o sa ating lahat ang edukasyon. Pero, bago po ang lahat, gusto ko po muna magpakilala sa inyo. Ako si Judeline Maylas, isa sa mga graduate sa Malapit Primary School. Mangod ko sa 5 ka magsuon. Ang akong mga ginikanan mao si Papa Saitong ug mga Jocelyn. Ang trabaho sa akong papa mao ang pagtanom ug mga mais sa yuta namo sa bukid. Ug uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa mugas. Ug ang akong mama mutabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawad-on, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muwad-an mi sa mugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging. Kamuti ang among usay. Ang among usay. Apan sa pinabring nga pamaagi, uy nga po ng among pangalan. Ang nagpuyang ang mga friend. Ang akin ang mga ang kalisod sa among pagpuyo o pagpangita sa adlaw-adlaw ang konsumo. Ang nahimong rason kung nga na ako nagpadayon sa pagtuon. Kadililalim nga madako ko nga walay kahibalo. Para sa ako ang edukasyon usa sa pinaka-importante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanato og dakong kahigayonan para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknikang abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matod higayon, makahatag kanato kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon mo ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapit Primary School naghatag ko na magdakong pabor. Aron kami makalapos unang ang sa edukasyon. Dili mo nakita mo lang ipagbugnaw sa kahibalon nga dapat namong matun-an. Para madaog mi sa amang kamangmangan. O gakson ang kahibalon nga amang hiaguman. Dili na to ikadimay niya ang pagswela dili sa yun. Ang atong kahintang sa pagpuyo. Mga kakulangan gamit pang eskwela. Uban pang mga problema nga mao'y magaluya sa atong pagkat-un. Unsa man kalisod nato mga estudyante, ang pag-eskwela, mausab na ang kalisod nga anagian sa atong mga magtutudlo. Sa pagtudlo ka nato, bisan pa man sa atong lugar nga layo sa kabihasnan. Sa among mga magtutudlo, ma'am ug sir, dako kayong salamat sa inyong dakong makanamo. Bisan pa man sa among kawad-un, kakulangan, kahimtang sa among pagpuyo. Nihatag mo sa inyong dakong konsiderasyon aron kami makakatun. Gitudluan mi ninyo sa pagbasa, pagsulat, pag-ihap, pagbuhat og maayo ug ilabi na sa tanan ang mahimong responsableng bata sa among komunidad. Uban pang mga pagtulunan ang among nakatunan. Kini nga pagtulunan ang among dalahon sa sunod nga ang sa edukasyon. Ang among adtuan. Daghang salamat ug maayong buntag sa
dito ngayon. Dahil masaya ka eh. Pag pinagsasabay mo kami. Di ba yun ka? Sandali lang, Di ba yun ka?